bahin sa rapture. Ang pulong sa Dios adlaw nga Sabado, 17/2009. Daghan sa akong mga tawhan nga nagawali nga nangasayop kay sila nagwali nga ang rapture mahitabo sa wala pa ang pinatikay sa 666. Mao nga sila nang sayop kaya ang 666 mahitabo sa wala pa ang rapture. Magpinatikay pag-una kaya ang akong pulong nagaingon. Pagadag-on ang akong katawhan sa pintas nga anak tungod niini daghan sa akong mga katawhan nga ilang mapatay. Apan tungod sa akong mga pinili, akong pamugan ang maong mga adlaw ug ang tampamatay sa mga pintas nga anak ug ang tanang nga matay nga matarong nga lagad kanako nga buhi pag-una ug magadungan sa mga buhi nga naabtan sa Ginoo nga mao ang akong anak sa iyang pagbalik. Ug sa usa ka pamilok ang ilang mga lawas ilisan sa usa ka pamilok sa lawas nga mahimayaon nga lawas. Ug walay ikaduha nga pagkabanhaw sa mga matarong kay ang ikaduhang pagkabanhaw mao naman ang mga dautan nga mga tubang sa hukmanan ug pagasilutan sumala sa ilang binuhatan. Mao nga ang akong pulong nagpasidaan nga kinahanglan nga kamo mahiapil sa unang pagkabanhaw kay ang una nga pagkabanhaw makabaton sa kinabuhing dayon ug dili na pagahukman sa silot sa kamatayon. Mao nga kinahanglan nga inyong paningkamutan pag-ayo nga mahaapil kamo sa unang pagkabanhaw aron kamo dili pagasilotan sa silot sa kamatayon. Ang rapture maabot tapos matuman ang tanan nga sulat sa balaang kasulatan. Human sa rapture ang labihang kapungod sa Dios nga akong ibubog sa kalibutan. Sa dili maabot ang rapture mahitabo pag-una nga adunay nasod sa hintil nga pangabubuan sa mga Israelinhon nga mga hintil nga nangalagad kanako nga matinud-anon. Kung dili sila mga bubuho kung ang hintil midawat ra kanako kay midawat sa akong anak, midawat usab kanako, dili sila mga bubuho tungod niini kay wala sila magtuo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Ang ilang pangbubuhan mao ang akong pagpadato sa Pilipinas ug sa akong pagbubo sa mga panalangin nga sama sa balas sa baybayon. Ang kadaghan nun nga unta ang Pilipinas pobre sumala sa pagtan-aw sa tanang mga nasod. Apan ngano ang kalit nga nadato sa labihan nga pagkadato sa Pilipinas. Tungod ang Pilipinas nga lagad ni Jesus nga akong bugtong anak. Kini nga nasod akong papaon ang tanan mga Diyos ug ako ra ang Dios nga mao si Jehovah ang simbahon halagaran sa tanang Pilipino niadtong adlaw. Ug kining nasura mao ang balaang nasod nga hintil katumanan sa nasulat sa akong mga pulong.